Okay guys, so welcome back to West TV at dito. So, ari na punta diri kaya guys. Gani na dito ta nalingaw ta dito sa ubos. Kanang ugan yan dapita. So, karon ari na punta ari pa babaw ta guys. Let's move forward. Moving up. Moving up ka ceremony guys. Di ba tada? Mini course na ni guys. Rappel na ta ani ginagmay guys. Atong course nga rappeler or kaubang rappler ni. Feel niyo guys, ganahan mo mukha na. May mga tanong-tanong diri nga mga rare plants. Mag-rappel. Di ba mo na yung sakto adventure guys, nailango pa rin kamay. Wala mong bisita na langob kamay. Nahuot Arthur guys. Di sa tigo mo agi. Okay day, unang ulo. Wala mo ng ulo? Oo, lain ang pagay mong una ng itlog. Guys, hindi na ka-are, pero are-tare na pita guys, kay mga rappel ni siya guys. Ano sa pag-iinom driver? Oo. I-develop mo. I-develop nila ang barangay sa mga bunaw. Hindi lang mamahikay. Hindi lang sila nga ikuan mo. Guys, sada kayo guys. Rappel na ito guys. Si Arthur guys, nasangit yung buko-buko. So, liba sa tagal ng boy, guys. Halog. Check ko na yung parents guys. Nangatol na ko. Nangatol na siya. Wala na pa dyan may alcohol dali guys. Mag-rappel na ito guys, lapita. Muna challenge na rappelling. Pero ma-enjoy ito ang life. Para enjoy guys. Ano na yung challenge. Rappel, mga kamang-kamang. Say, nature's beloved. Diba? Enjoy ka sa tubig guys. Picture. 1, 2, 3. Okay kayo. Usap ko na. Picture nga live. 1, 2, 3. Okay kayo. Sana puti lagi ko dia. Nakot kong skin color. Kamera nang tayo sa cellphone na ugo. Okay guys. Kana diha guys, dapita. Mag-rappelling ta diha ron. Okay. So, maguna si Mr. Archie. Headphone. Padayon. Padayon sa mga exhaust. Ako sunod na ito na wala. Kauban na sa katiniel ka. Katiniel ka. Ito na itong bulungon yun. Dali ito subayon. So, ini guys. Muna na siya. Ako rappelin guys. Diha tagi, anak. Hawid na dyan ha. Kontaw guys. Okay. Okay guys. So, Archie, ato yung guys. Hawid yung bato ti. Rappel na ni. Dito, ang tungtong na guys. Nairawa na to guys. Kana, salig na lang sa hoy. Kaya ka ba? Kaya yung Archie Kid. Atong first rappellers guys. Girls too, the Boy Scouts. Oh cute. Elementary school. Archie Camp Fortuna. Yes. Woo! Believe ba yun ko? Muna na guys. Muna yung rappellers guys. Item number 1. Item number 1. Guys. Gracias guys, kaliso na siya guys. Ganyan si TV. Ito rin sa kapal dire, kami na itong turtle dire karoon no? Okay, so let's enjoy the... Tulad Archie guys, saan guys? Success! Kaya na din ako guys.
Napay cellphone. Label. Kuyawas item. Break tayo ba na break? Memorize ang item, guys. Asa ko abi dahil dito asa. Dili ka agad. Ari ba ko abi? Oh, pwede ka diha ba? Kaya kaliwa ko sa cellphone ko. Lagi tayo. Lisod. Bukat ka ko guys. RCU ka ko guys, nakarapel.